Bintal siguro. Bintal. Pon nga Lunes, pizza 19 no? Sa buwan sa Hulyo 2021. Ugma, it's holiday kay Idil Adha. Oh. Assalamualaikum sa tanang mga Muslim. Malaikum salam sa tanang mga Muslim. Sa Mindanao o sa kabubuan sa saban kaning ulupalop sa kalibutan kani mga ato mga Muslim brothers, mayang gabi kanilang tanan. Gikan ta sa kaning barangay Lorega San Miguel diya ta karon sa barangay Mambaling, sitio Naba, barangay Mambaling ningaton Dakbayan sa Sugbo mga igala. Ang mga operatiba o Drug Enforcement Unit sa Mambaling Police Station sa pabangon ni Police Major Dindo Juanito Alaras. Na junior no? Wala. Ang hepe sa Mambaling Police Station nga di magkontak ang number sa hay kay busy siguro. Mga komentaryo ni nag-report. Di, ako namigo. So money ang mga sa Cebu mga igala kaniya atong giuna no. Sa Cebu mga sukintig paminaw sa Health TV Cebu mga bay may gabi niyo nya mo ni mga murag ice. Pastilan mga igala. Ana. Oh. Okay. Murag ice. Gibana-bana nga mabot sa 350 gramos nga methamphetamine hydrochloride o known as Cebu nga dunay standard drug price value is DPB kay wala naman tong DDB value mga higala tungod kay ang PNP ug ang PDEA nagkauyo sila usahon o kading utrohon ang DDB Dangerous Drug Board into standard drug price value is DPV no mga higala man nga kani mabot sa 350 gramos nga Cebu nga mabot sa 2.3 milyones pesos nga nasagpit ining usa ka batanon. Brad, mayong gabi nimo. Pila mo edad, Brad? Sa pangalan Brad? Brother. Brad. Ha? Yung pangalan? Chan. Imo to pangalan? Ha? Jungbi. Apelyido? Ha? Mayam? Sumayam. Imong edad nimo dyan? Joy. Asa man Joy? Malayo kay Joy? Lagi? Okay. Salamat kay Joy. Usa pa tayo, Joy, no? Usa pa tayo? Sige, salamat, Joy. Okay. Samtang nag-live na mga higala, doon po patay dito sa Bakayan area kay Daligsan o sa dump truck. May pagkabisas ulo mga higala. Nya, tabok ta, dili balik sa kaning drugs. Kaning Janjan. Chanchan. O sa may imong kuan ni Chanchan, o sa may imong pamagi ni Chanchan. Oy do tubag taon do kay kapoy basig pangutan na do. Ha? Ano comment lang ka? Okay, sige. No comment siya mga higala at sa address ganito bag no comment no mga higala si Chanchan no. May gabi sa tanan nato mga viewers kang Maria Grace Emplayo mato pa niya nga kagrabe paman sa drugs dahil sa Cebu. Sir Benji, ang mga dagko ana nagkatawa lang ang mga batos looy kayo. Okay. Mabot ang panahon gyapon mga higala. Si Marife Zapra nagtanaw karon may gabi mga Marife kang Julindo Ramirez Vidal nagtanaw karon may gabi kanimo kang Bats Queen abti ka gid mo sir gikan pagkaganiha sa parian ikaw na jud pastilan mga higala char so mani mga higala sir okay interview dugaya po nawag yung technician pastilan mga higala doon na malako Malaga? Okay. Sir, atong magkauban si Police Major Dindo Juanito Alaras ang hepes ang nangukaron sa Pagpaparoda. Sir, may gabi live sa TV. Sir, unsay Diyos na to ang atong operation nganong ni abot sa punto nga nilagpan nato siya. Nag-start na sila sa ating mga police arrested. Actually, sa ngayon po nilagpan nato. Bawas na ng mga pangalan. Although, inisip ko ang salta sa dahil sinabi na pero home na itong source niya, may ang contact. Identify na ito 3 months before, start na ito sa build-up para magsubay lang ng ilang transaction. So, this time, luckily,
successful operation. Can we consider nga siya bodegero nga hagbungan og mga ganang binultong drogas nga siya bo distribute o siya ba mo kuha ba sa iya ha? Yes sir, sa atong mga kuwang information sa iya mo hatong kanyang shabu. Sa same time, siya lang Say iyang kuha sir iyang kuha dia SBI, SLI, region wide o kuan? Regional level kay pili yung ma-produce kuha sir or kaning ma-distribute nga mga shabu in a week sa atong monitoring. sa atong monitoring sir sa pagkatong gawas so this ini nga atong mga kuha sa ako na dispose siguro niya Pwede di po dato pwede ma-divulge ang iyang bossing no. pwede rin sir ma-divulge. Okay na. Kasi possible sa yung amo niya. Kini sir sa mga nakuha natin information, all information leads to one person na nakakaroon sa city jail. Hindi siya mausap na nga itong mga inudahan na involved sa other crimes. Kasi pangan sir. So, ang pangalan niya is Abonjo Aligarmi Sumayan, also known as Jojo Sumayan. Iko sa niya sumayang pare dito. Iyang igagaw. Okay, igagaw din dia. So ang ilang communication, chat, text, tawag. Yes sir. Mm. Mga text messages. I see. Sir, Location. lastly sir, ang iyang way of kanang distribution sir, o sa pamagi ka ng sekreto ba nga nasasuguon bata or to ang iyang pag-communicate sa iyang mga parok o sa pamagi sa atong monitoring? Well, sa akin, as to dito mga communication, directly siya kami communicate kami chan-chan. Pero si Chan Chan kanto sa iyang mga kwan. Ang pinakang mas dako og role. Kaya although taga diri mo ni ilang balay diri. Agsara siya mag-arian. Pang siya Ah. So di siya mo stick ko ito sa iyang balay, daghan siya kwan para dili ba pattern. Pero na pattern gyud nato. sa pagkakaroon siya. Salamat kay sir. Si Police Major umabot Police Lieutenant Colonel Dindo Juanito Alaras ang hepe sa Mambaleng Police Station. Congratulations sa Drug Enforcement Unit no sa Mambaleng PNP. Kalabot sa kinin 350 gramos nga sakpit nga subo nga mabot sa 2.3 milyones kang chan-chan sumayang mga higala. Gikan ta sa parian nakuha do na po 152 gramos kay kuyok ito. Ang nadakpan dito, wa niya gisulti pagkahuman na kaya mato pa niya nga sir idol big na ko niya. Elag sa basira nga akong trabaho helper embalmer. Oh, kuya okay to sa nadagpas parian. Gikan diri sa Mambaleng Police Station mga higala sa awagan Mambaleng sitio Naba Barangay Mambaleng. Kini higala Benjo Delisik. Ambit ka dunay og sa duga pa mga balita mga impormasyon. Standby station dugang update mga higala. Salamat. God bless us all.